Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Nelbs Vlogs. Don't forget to subscribe me guys, my YouTube channel. Hello mga Bisaya, Luzon, Visayas, Mindanao, around the world. Mga OFW, mamamwa, pakpakpak, chami-chami. Karon mga niod ta, magkaon na punta mga bayot. Hi sa akong mga supporters, mga viewers, si DJ Maki Hilmo, si Lolita Badao, si Violeta Badao, si Lovely Obregon, si Odessa Guevara, hello kay Tijimaki. Karon mga unta na ako'y kanon isda nga pak adobong pagkaisda gihatag ron kay Madam Lola yan na yan napugkoy kuan pork chop gipalit na ko yan mga unta ninyo mga bayot. Mga unta, mga bayot. Adobo na. Mamaya na kayo rin be. Sama kayo kabe. Rock, mamaya na ba? Sukon kay kaming ba? Uy, kalami. Ako'y iced tea. Nagtimpla ko og iced tea kay Rosmar. Ang paniwang ko na isling. Rosmar. Rosmar product. Kaya akong paksiw o isda. Kaya akong pork chop. Kaya kanon, mga antapat. Father Sandaro Spirit. Gusto pa mga mag-ampo sa saro sa isda nga adobo. Pinakso siya pero adobo. Pork chop. Ulo sa isda. Sobra na sa akong mga iring-iro. Ano pa? Ayun. Mala ko gusto akong kamot. Hindi mo ba? Mga ano ka ninyo? Kalami. Pork chop. May tayo. Mga na mo diha, mga bayot.
May kaya. Kining astig guys, kay kuan ni product ni Rosmar. Pagkais din punuhay. Pero kaon nga pagbanag. Pangaon mo diya mga bayot. Ako kaon lang. Pag-uwat mo ming kay tagaan ta mo niya ming. Okay din akong kamera. Tambok ah. Ano? Sakit sa kung yung balay mong ikog bagilok. Mukan kakamuoy. Magalang takaroon ba? Oh. Makahawat. Kung pakanoon ron, malabot ko.
Siguro kung ipagidang ilang ikot akong kuhaan. Bilahan, dito. Ang kaon. Mga kong kaon guys, mga bayot. Kining sobra, ihatulos kong kiro o giling. Mga buyagon kayo, kahuwat. Sobra o, kiro o giling. Thank you Lord for this food. Ay, salamat sila sa Ginoo. Gusto kay ko mga bayot sa ikaon na lipay kay ko sa ikaon. Basta happy lang tayo pa rin eh. Ano niya, nalipay ko maayo kaya akong cellphone okay na siya mag-video. Ngayon may pinaka-the best. Nakapag-vlogs na ko, hindi na ako masad. Dahil kasalamat Lord na nahayon akong cellphone niya. Dahil kayo salamat sa akong mga viewers, nagapanaw sa akong vlogs. Natunta nga mag-enjoy mo sa akong pagkaon-kaon. Thank you Lord Ginoo. Ayaw mong kalimut i-subscribe sa ako mga Bisaya, mga Tagalog, taga-asa mo diya, unsa mo diya, in-check. Tabangin ko ninyo mag-subscribe para madaghan akong mga viewers o subscriber. Dahil kayong salamat sa inyo. Thank you so much. Antayin pa akong mga next vlogs para update kayo sa akong mga vlogs. I-click nga ang bell notification button. Ha? Thank you. Salamat sa inyo lahat. Bye. Mua.